May ngudto sa inyong tanan din ha, mga kaigsunan, mga kaigalaan. So, kumusta na po kong tanan din ha? Natunta nga sa pagpadayon sa pandemya, safe lang yapon ng tanan. Luwas lang yapon ta sa katalagman, sa kaluoy, sa grasya, sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga magpadayon kita sa atong serye nini nga udto o atong gitutuluhan gini nga serye nga Be Encouraged. Kaya kung una-una o akong pang-ampo na ma-encourage kita, madasig kita, mas kinaa kita sa atong mga kalisod. Kung ato kining gikuha nga serye, diya sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 na atong gisubay ang mga eksperyensya ni Pablo. O basahon ko atong versikulo nini nga udto sa ikaduhang Korinto 5 versikulo 11. Ikaduhang Korinto 5 versikulo 11. Busa, tungod sa kahadlok namo sa Ginoo, gipaningkamuta namo nga makabig ang mga tao nga mutuo kaniya. Nasayran sa Dios ang among pagkatao ug nagasalig ako nga kini nasayran usab ninyo. Usa ka testimonyo ni Pablo nga nag-ingon siya dinhi nga nasayran sa Dios ang among pagkatao ug nagasalig ako nga kini nasayran usab ninyo. Ang Ginoo yun, nagkabalo sa atong kasing-kasing. God knows us. Nini nga udto, atong pagatunan o pagkahisigutan, ang usa namang ka-problema nga or kamatuuran, usapod ka-problema na mahimong hinungdan nga dili kita madasig, ma-discourage kita. O maukining nga doon ay mga suod sa atong kasing-kasing. Mahimong nga ginikanan, atong mga suon, atong mga kaila, o kinsaman mga membro sa atong panimalay nga maupoy mag ma sa ilang kaluyahon siguro, maupoy gigamit nga ma-discourage kita tungod kay naa sila mga komento, na sila mga criticisms o komento, mga ikasaway sa atong pagkinabuhi kay nakaila magyud sila sa atong mga kinabuhi. Kinsamay lain kinsamay magyud nakaila sa atong kinabuhi kung dili ba ang atong mga igsoon, ang mga katutubo na ito sa bata pa. Bisang ganit si Ginoo Kristo, wala gidawat sa sayang dapit. No? Kaya ingon niya, anak ka malang ni Maria, anak ka malang ni Jose. Doon na ba'y maayo sa panimalay ni Jose o ni Maria? Ingon pa, a prophet is not known in his own village or sa inyong dili pagatuan ang usak ka propita sa iyang kugalingon nga lugar. Na kita, kung pareha kita ni Pablo, na nagmatinumanon kita sa atong pagkakristohanon, nagpadayon kita sa pagtuman sa iyang kabubuton o nag-alagad kita, niya na atay mga gisagubang na mga tao na lisod sa atong kinabuhi, asawa ba, amigo ba, na bisan sa imong pagkatapat ba, sa imong pagkamatinumanon, so wala kay gihimong mga dautan, usahay sila pa ang nagasaway ka nato. Ang ibalos nila sa usahay sa atong pagkamatinumanon, sa atong pagka-loyal sa ila, mao pa na makabati kita o mga pinulungon nga masakit, gikan pa sa mga tao nga wala nang tuligay na expectar. Ako, daghan ko na-experiencehan ani nga mga nagasumbong ka nato sa pag-alagad nila. Tudlo sila sa mga bata, tudlo sila sa Sunday school, nag-alagad sa Ginoo niya. Ang mga nagasaway sa ila, kana po ilang ginatamod nga mga hamtong ng mga Kristohanon nga nagkakomentar lang at nagkabungat o mga pinulungon nga nasakitan sila, na-discourage sila, nag-resign sila, wa na sila nag-alagad sa Ginoo. So naakitay mga unrealistic expectations usahay. May mga pastor na na-discourage tungod kay nakabati silang kuminto, wa nakita ang ilang mga pagsakripisyo, na doon naging mga unrealistic expectation. Pero atong tandaan, ingon ni Pablo, na wa kita nakapakigbisog, nakapakigaway sa unod o dugo, diba? Kundili sa spirito na nagagahom sa kalibutan. Kung ikaw karon ginahukman ka o ginakriticize ka o ginasaway ka, ang imong mga motibo, gina-question,
ginatamay kining atong pagatun-an tukma gyud ni kay si Pablo nagasulat ining libro sa ikaduhang Korinto para ni nga iyang matubag ang mga kritiko sa iyang kinabuhi, sa mga nagsaway sa iyang kinabuhi. Kining si ikaduhang Korinto mao ni ang pinaka most personal gyud ni kaayong sulat ni Pablo kay iya kining gibatbat ang iyang hayaguman sa mga tao na nagasaway kaniya, nagakriticize sa iya. Pero una natong tandaan, si Pablo nahigugma gyud sa mga tumuluo sa Korinto. Ang iyang pagigugma dili gyud taphaw kundi sinsiro nga pagigugma. Muna una natong makita sa iyang gipanulti dinhi og sa ginarecord sa pulong sa Ginoo ang pagigugma ni Pablo laong o tiunay o sinsiro para sa mga Kristohanon sa Korinto. Diha pa sa mga binuhatan 18:11, makita nato din na sa kapitulo 18 kung imo nang basahon nga galisod si Pablo na gahimo siya sa pagwali, ga-preach siya sa mga tao, pero daghan po oposisyon ba niya. Ipakitaan siya sa Ginoo o ipasiguro siya sa Ginoo na dili siya ma-discourage din hinga lugar. Huwag diha sa mga binuhatan 18:11, ingon din niya, busa sulod sa usa ka tuig ug tunga mipuyo si Pablo sa Korinto ug gitudlo niya sa mga tao ang pulong sa Dios. Nagpabilin sa dinhing usa ka tuig ug tunga si 8 ka buwan. So ang relasyon sa mga tao ug sa iya naa gyud bisag problemado ning mga tao, may mga problema, daghan problema ning mga Kristiyano sa Korinto sa 18 ka buwan, sa usa ka buwan ug tunga. Nagkasuod yun siya sa mga tao. Iyag yung girisgo ang yung kilabuhin nini nga lugar. Ingon pa sa ikaduhang Korinto 10:14, kami ang una na nag-abot aron sa pagpahayag sa mga balita sa inyo. Usay kining Korinto nga si Pablo una yun siya na nagwali sa pulong sa Ginoo dinhi. Na temptal gyud si Pablo siguro sa pag niing nga ma-discourage ba, hapit siya ma-discourage ining lugar tungod kay gipakitaan siya vision sa Ginoo dinhi sa mga binuhatan 18:10, tungod kay kauban mo ako daghan ang ako mga pinili ni ining siyudara busa walay mangahas sa pagpasakit kanimo. So tunga sa panahon nga siguro gakonsideran ni si Pablo nga mubiya nini nga siyudad, muantos ikas kay sa ibitang may untang nga nung gantos mong kuninyo na pa may daghang lugar na ninyang lansa pulong sa Ginoo. Mulakat na ko, mubiya na ko ni lugar ha. Kapakita ang Ginoo sa kabisyon. Mauningin mo sa Ginoo, daghan nga pinili ni nining siyudara. Mauningin isa sa mga makadasig ka na ito. Na dili kita makamutan-aw sa palibot nga o may response o may mituo bisan sa inyo din ha, sige tagtudlo, sige tagpangwali o may tao say nga mura magwala, wala sila import, wala sila gana, wala man sila wala dili man importante sa ila, wala man sila magpakabana, pero at akabalo kay ang Ginoo may plano. Ang Ginoo di ay ingon ni Pablo, ingon pa niya kay Pablo, daghan akong mga pinili niining siyudara sa Korinto. So, kadaghanan sa dininga simbahan, si Pablo yung gamit para makaila sila sa Ginoo. Sa 1 Korinto 4:15, iya mauni yung testimonyo ni Pablo kung unsa siya sa simbahan sa Korinto. Kay bisan daghan ang nagatudlo kaninyo mahitungod kang Kristo, ako lang gayud ang inyong amahan sa pagtuo. Mga anak ko kamo sa pagtuo diha kang Kristo Jesus. Tungod kay ako ang nagdala diha kaninyo sa mayong balita. Siya ang amahan sa pagtuo kanila. Ikaduhang Korinto 12:15,
ang tinuod malipayon pagani ako kun makahatag ako kaninyo. Ubisan pa ang akong kinabuhi, ihatag ko kun gikinahanglan aron makatabang ako kaninyo. Apan ngano banga bisan dako ang akong paghigugma kaninyo, gamay lang inyong paghigugma kanako. Gihigugma ni Pablo sila, gilakan siguro ni Pablo sila. Pero ang iyang pagsulat din sa 2 Korinto 12:15, ang ilang respan, ilang pagsukli, murag dili pareha sa kay Pablo. So, dili na to ma-doubt yun ang iyang paghigugma nini nga mga Kristohanon sa Korinto. Dili gihigugma ni Pablo sila tumod kay maayo sila or wala sila'y problema. Ang paghigugma ni Pablo, tiunay kay siya kay mo nang ingon nga kung may gugma kita sa uban, tungod ka na kay nagatugob puno ang atong paghigugma sa Ginoo, nag-aawas. So, dili depende sa object na atong gugmaan ko din. Nagdepende ka na tungod sa atong relasyon sa Ginoo. Di ba nang ingon ng Ginoo na mahala ang imong kaaway? Kung ang object kaaway, di yun magdepende sa attitude sa kaaway, sa attitude sa tao na gumaon. So ang sinugdanan sa pagigugma, dili tungod kay ang tao nga itong igugmaon, ang ayan, o lovable ka na bang maayong nga tao, kay kaaway. So gasugod ang tubod, ang tinugdanan na nga ang atong kasing-kasing tugom sa pag-iguma sa Diyos. Naka-experience kita sa pag-iguma sa Diyos. So, bisan sa pag-iguma ni Pablo nini nga simbahan, doon ay yung mga tumuluo sa sulod sa Korinto na critical kay Pablo. Iyang magkita mga ginato ng problema ini nga simbahan na kay diya sa unang mga bahin sa 1 Korinto, sa unang libro, sa 1 Korinto, kapitulo 1, versikulo 12, doon naman yung mga ingon na ako kay Pablo, ako kay na, I am Paul, I am Apollos, I am Peter, I am Christ. Bahin-bahin sila ba? Unigyong si Pablo nga, kinsa man si Pablo? Kapalansang ba sa inyo si Pablo? Sulugoon lang kami, mga alagad lang kami. So ang may mga Kristiyano sa sulod sa simbahan nga gahatag lang yung kalisdanan nila ni Pablo. Labi ni Pablo. Ingon siya sa 1 Korinto 4 bisikulo 3, walay bali kanako kung unsa ang pag-ila ninyo o nibisan kinsa kanako. Ako gani mismo dili makaingon nga akong pag-alagad sa Dios may dili. I-question niya pag-alagad pero yun niya walay bali kung unsa yung pag-ila kanako. Kini nga mga tao iyang gilid sa gospel, siyang dahilan, yung dahil nga makabati sila sa puno sa Ginoo. Pero murag wala sila nagasukli o pagsalamat sa bagay. Ilan nung gitamay, ilang gi-criticize si Pablo, gi-question si Pablo. Magtanaw kita sa mga examples, no? Unsa may gihimo nining taga-Korinto sa kay Pablo? Unsa may mga examples sa ilang criticize sa pagtamay o pag-yubit, pag-criticize kang Pablo. Una, si Pablo, dili kasaligan. Kaya ano, sa 2 Korinto 1:16-18, may gingon si Pablo din sa 2 Corinthians 1:16-18. Nagplano ako nga mapit una diha kaninyo kung muadto na ako sa Macedonia. Kung sa akong pagbalik gikan sa Macedonia, mapit ako pag-usab. Diha ron matabangan na usab ninyo ako sa akong pag-adto sa Judea. Maunta kadtong akong plano. Apan, tungod kay wala kami makadayon, nagkahulugan ba kini nga dili masaligan ang akong bisulti? Ngayon. Wala sila kadayon. Pero yung question na nga, ang nagsaad ng muagi pero wa man madayon. Di surat siya atin sincero. Di siya masaligan. Kadayon po basa sa bisikulo 17.
Basin makaingon kamu nga sama usab ako sa uban ng mga tao dinhi sa kalibutan nga nagaplano og nagunahuna alang lang gayud sa ilang kaugalingong kayuhan. Nagaingon sila o apan kadtong nga nagkahulugan di ay nga dili. Apan ang tinuod mo kini, ingon nga ang Dios kasaligan masaligan sa ninyo ang among gisulti kaninyo. Mao nay usa na himbawa. Ikaduha, si Pablo unimpressive kana bang dili way appeal kana bang unimpressive ang iyang itsura dili ba maot no batik kana bang dili mayo mo dili siya gwapo ingon ana ingon sa ikaduhang Korinto Jes versikulo Jes kay ang uban diha kaninyo nagaingon nga isog lang ako kun sa sulat apan kun nagatubang na gani uyang ako walay bili ang ako mga gipanulti. So unimpressive siya no dili so maayo lang siya sa sulat pero sa tubang di ay dili dili si maayo murabag maayo lang siya kung hulga pero sa tubangan uyang man di ay sa 1 Corinto 2 versikulo 3 mianha ako kaniyo nga may kaluyahon o nagkurog sa gani ako sa kahadlok dili ni ningingon nga ang personalidad ni Pablo dili siya iso kundi sa pagpadayag niya sa may balita dili gyud na pinaagi sa pagpanghulga pagpanghadlok sa tao kundi giplastan niya nga sa yano lang pagwali dili sa pagpanghulga mo na si Pablo unreliable dili siya masaligan dili siya impressive o ang ikatudo ineffective siya alam bang way agi so diha sa ikaduhang Corinto Jes bisikul Jes niya mahalang kamo si Pablo sa pagsulat pero huyang di ay dili di ay walay agi unang Corinto 2 bisikulo 1 gingon ni Pablo dini mga igsuon ko kang Kristo sa pagana ko diha kaninyo aron sa pagwali sa mga tinago na kamatuoran sa Diyos. Wala ako magamit o blaglong ng mga pulong o kahalaong na kaalam. Malangingon nga. Kung imong pamatian si Pablo, simple lang yung simuwali. Way pa bulak-bulak, way mga deritso. Pero giinterpretar niya sa mga taga-Korinto na si Pablo way kinaanman siguro. Dili siya epektibo. Sikan Corinthians, ikadong Corinto 4, versikulo 2. Gisalikway namo ang mga makauulaw nga binuhatan na ginahimo sa sekreto. Dili kami manimbungon sa mga tao. Wala namo to isa ang pulong sa Diyos. Nasairan gayud sa mga tao. Nadayag ang among pagsugilon sa kamatuuran o nakita usab kini sa Diyos. So ang mga nangita ng yun sa ni Pablo, mingon niya sa nga dili, manila ko na personalidad si Pablo, binamo nga kinsa pero pagpamahati naman sa iya di man dayon maayo di man siya maayo ng mga musulti mo na ineffective in kopat proud si Pablo ang bugiro kung sa tilong gupat tikalon ambog kaduhang Corinto 5 versikulo 12 basahon ko mga nigisulat ni Pablo, kinidili sa pagdayag na usab sa among kaugalingon. Kundi libuot lang namo kamong hatagan o hinungdan na ipakasigarbo ninyo kami. Aron aduna usab kamoy ikatubag sa mga tao na nagadayig lang sa mga butang nga makita o dili ang anaa sa kasing-kasing. Si Pablo nag-auhang nila nga ipasigarbo ninyo kami pero ang ilang surong pagsabot ani nga si Pablo nagpasigarbo para sa iyang ugalingon pero ato makita si Pablo wa gyud na iya ganing surrender ang iyang pagkaparsiyon tanan para lang gyud kay Kristo. Unya ikalima
kenang wak sepengisip pamati akhir ini kan Korintus 5:13 kedua Korintus 5:13 kun mura kami buang kana tungod ug alang sa Dios ug kun husto nga among pagmunaona kana tungod ug alang kaninyo. So, ang ilang kusasyon nga Juanis Pablo murag nalisuan ang yun ng tornilyo. So, grabe nga mga kusasyon ang ilang gibato sa kay Pablo. Pero gigugma ni Pablo kini kasi nga simbahan. Mauni ang ilang giakusar sa ila. Now, unsa may naitabo nga nung naitabo na ni, no? O nga nung naitabo na ni. Okay. Doon na kita ipabala. Warning kini sa atong mga panulti. Kaduhang nga naman ni nga na kining mga tao nga si Pablo ang gigamit aron sila magkristohanon pero wala mang na-disloyal sa ila, wala sa iya. Wala na may loyalty sa iya. Ang rason di ana, doon ay mga tao nga misalong may influensya sa ila, mga kaaway ni sa maing balita. Sa ikaduhang Korinto 11, versikulo 5, adunay mga tao nga nagtudlo kanila nga nag-post sila marang, murabag nagpakita sila nga sila mga super ng mga apostoles. Sila yun ang maayo. Kining mga tao nga may mga critical spirit na mailang manaway, na-influensyahan nila. Kaya bitang giingon nga bad company ruins good character. Kung ang tao, sige, uban-uban ng libakiro o libakira, matakdan yun. Sige, pamati o mga negatibo nga mga ipamati, matakdan yun. Mga bitaw na nga, kung kamuhilig ka mo mamati ka ng mga bombastic mga sa politika, hilig yun mo nga, atake sa tao, no? So, mayon ta kung ang atakihon, plataforma, na bang palisiya o plataforma, pero nagyo sa ato, mga politika mo ng kuhan kayo, no? Ng below the belt na ba? Atakihon ang personal, atakihon ang pagkatao, di na issue, kundi ang pagkatao na mismo. Yung mga pinulungon yung nagamit, mga sakit ng mga pinulungon o dili makaymaya sa Ginoo niya. So ito pamati niya na ng mga komentador sa radio o sa TV. Ang atong huna-huna sa'yo na influensya. So di nato itugot nga may influensya at pamuna sa mga negatibo ni huna na. Kaya dili yun na makaayo sa atong ginabuhi. Hindi. Makatakod na na mahimong daotan ng paminsaro na to. Ang Ginoo nagapahimagno ko na to sa Salmo 1, versikulo 1, nga ingon niya, bulahan ang tao nga wala nagakinabuhi, sumala sa tambag sa mga daotang tao, wala nagasunod sa ginabuhat sa mga makasasala, o wala nagkapikiguban sa mga bugal-bugadon. Dili ko kita mo tubay ana nga mga tao as much possible dili na to na sila no respetuhan na to sila kung sa ilang pero dito magpiging tubay kay kung naa gani virus ang tao nya mo sige dol-dol matakdan gyud ka sa virus dunay kagaw mo sa tao sige ka dol-dol pero gayan masakit gyud ka. So tinguhaon na ito nga dili tama takdan na mahimupot ang critical na spirit. Kay itudo sa Biblia ang tinuod nga Kristohanon gatamod kay doon na siya pagkigugma nga sa Diyos ang mapas Biblia. Love is patient and kind. Ang pagkapasensyoso, ang pagkakind, no? Maamo na kasing-kasing. Tanda yun na sa Kristohanon nga nagtubo sa pagkigugma sa Diyos. Love is patient and love is kind. Kung ang isang tao fault finder, ingo pa kung magtudlo kita sa tao yun na ang tulo katudlo balik sa tuwa. Tinood na, no? Kung may tamutudlo sa uban nga,
sayup ka mo unin ang tulo ka tulo din ng balik sa ato. Natuntan mga katuon kita niya na. So atong pangutan na karon, giunsa man ni pag tubag ni Pablo? Giunsa man ni Pablo kini pagtubag ng mga akusasyon sa mga Kristiyanon sa Korinto? Mag-i-atake ang iyang pagkatao. Pero makita na to ang grasya sa iyong kinabuhi ini. Eh kung kita na sa lugar ni Pablo, so kaya itong himuon, so kaya itong reaksyon. Balusan ba na to ang kayo, sa so, kakayo, fire with fire, na maglilaab na, sunog na. So, or ma-discourage ba kita, magpadala ba kita sa mga sosyon na ma-discourage kita. Atong Topiko, atong Sirge, ma-encourage kita. Maski may mga panghitubungan wala nino. So tandaan nato nga gagamit ang Diablo sa kaluyahon sa uban, aron gamiton sila na instrumento para ma-discourage kita. Pero sa akong nag-ingon, dili sila ang atong kaway. Wala kita na pakigbisog sa unod o sa dugo. Okay? Una nga gihimo ni Pablo, kung atong mabato na kini nga prinsipyo, mag-maintainar kita o clear na konsensya. Kanang konsensya na wala. Wala. Clear conscience. Mag-maintainar kita o clear na konsensya. Klaro ang atong konsensya. Dili ni Boot nga ingnon nga kita magmahingpit. Kaya wala may tao na hingpit. Pero clear lang atong konsensya. Sige, ingon ni Pablo sa ikaduang Korinto 1, versikulo 12. Ingon ni Pablo, maukineng among dipasigarbo, ikapasigarbo, nagkinabuhi kami nga matarong walay kayoy ikasaway sa among pagtagad ngadto sa mga tao. Uglabi na gayon kaninyo, nahimo namo kini tungod sa tabang sa Dios, ug dili sa among kaugalingon na kaalam, gipamatud-an sa among konsensya na tinuod gayon kining among gipasigarbo. Kaduang Korinto 1, versikulo 12. 1 Korinto 4, versikulo 4. Hinuon, limpyo ang akong konsensya. Apan, wala ka na magkahulugan na wala na ako'y sala. Ang Ginoo lang gayon ang makaingon kung husto o dili ang akong gibuhat. Kana bitaw mga pag-atake na to. Kumutubag ta, maingon, maingon man na sila nga tinuod yun di ay kaya nga nung mamalig, kuan man yun, nang hindi man yun ang punon, naidagang balibad, naidagang rason. Unya, kung muhilom punta, mingon po sila nga, hilom o mihilom na, way katubag, kay tinuod na. Watay daganan sa usaka tao nga, nag-atake no, whether mag-istorya ta o hilom. Pero, sa mata sa Ginoo, nagkakita sa itong kasing-kasing, di ba? So, ang eksakto nga konsensya, ang klaro nga konsensya, limpyo nga konsensya, dili na challenge kay bisag mo ning ingon mapunig ingon niya ni Presidente Lincoln sa Amerika ingon niya bisag usa ka libo ka anghel maingon sa imo nga na kaysa pero sa tinuod sa tubangan sa Ginoo kay gihimo nga sa wa na magbag-o sa kamaturan wa na ka nakabalhin sa kamaturan na ikaw walay sala o kung baliktad man, o sa kalibong mga anghel, may ngunit nga, ikaw maayo, pero nakay sa lahat sa mga kasing-kasing, wa na gabalhin sa kamatuuran na nakay sa lahat. So, dili ang gisulti sa uban, ang makaapiktar ka na ito. Dili kumingo nga, dili na mapikturan, kaya makonsern ta, no? Di man tabat to. Pero dili na ito, paduwi, paumbaya. Na. Pagsultan ba? Siguro ang ato lang nga Lord salamat kay gitun-an nimo gituduan nimo ako mag-check sa ako kasing-kasing tinuod ba ni kung dili kung clear ang atong conscience entitled sila sa ilang ipanulti pero ang atong reaction title man kita nga dili kita magpadala kaya ni Pablo ang tuyo sa atong Kristohanon nga kinabuhi mo nga mag-maintainar kita og sakto nga konsensya. Okay. Ingon ni Pablo sa 1 Timoteo 1:19,
ampingi ang imong pagtuo sa guruha ng imong konsensya hindo kanunay. Ang uban wala maminaw sa ilang konsensya busa na wala ang ilang pagtuo. Buting nun kining hindo ng konsensya nga. Kung nakasalata, ta, pangayon na ito pasaylo sa Ginoo dayon para malimpyuhan kita. Dili na ito pagdugayon. Dili perfection. Dili nga hingpit nga di ito makasala. Kundi, nakasala ta, pero wala na ito ipadugay ang sala na nagagamot sa atong kasing-kasing. Marabag, nahitisok sa atong kasing-kasing na nagsama-sama na, nagpanggamot na. Atong iampo ni ang pag-ampo sa Salmo 139, versikulo 23-24, ang ingon ni, susiha ako o Diyos, aron mahibaluan mo kung unsay anaa sa akong kasing-kasing. Sulayi ako, aron mahibaluan mo kung unsay anaa sa akong nauna. Tanawa kung may man, nahimo ba akong dautan? Kung agaka ako sa dalan na angay, kung agian hangtod sa kanturan. Mayong nga pag-ampo sa matag-adlaw para ma-maintain na to ang sakto, limpyo na konsensya. Conscience. Kaduha, magkalinaw ta or magmalinawon kita tungod kay kabalo ang Ginoo sa ato kasing-kasing. Magmalinawon kita tungod kay kabalo ang Ginoo sa ato kasing-kasing. Ingon ni Pablo sa 2 Corinto 5:11. Busa tungod sa kahadlok namo sa Ginoo, gipaningkamutan namo nga makaabig ang mga tao na mutuo kaniya. Nasairan sa Diyos ang among mga pagkatao o nagasalig ako makini na sairan sa kaninyo. O ni ang gingo ni Pablo. Sayod ang Diyos sa kasing-kasing, nasairan sa ninyo. Okay? Ang atong relasyon sa Ginoo, maugyun na ang pinaka-importante kung unsa ang nakita sa atong kasing-kasing. Na dili man ako makumbinsir ang tao nga wala nakakita sa itong kasing-kasing. Pero ang pinaka-importante nga sa tubangan sa Ginoo, kay balo ang Ginoo o nakita sa Ginoo nga limpyo ang itong konsensya, limpyo ang itong kasing-kasing. May kalinaw kita niya na. Kaya ang tao nga limpyo ang konsensya, kasi ang saon niyo mong atake, makatunggi na mayo. Ang di makatulog na nag-atake, pero ang tao na may konsensya, makatulog na maayo. Parehas sa ka bata na ipatubang sa kay naghimong testigo sa korte. Kunya, giayo-ayo siya o question sa abogado. Ginan siya sa abogado nga. Wak ba kay balo nga kunang bata mamakak kuan nang duwa magsulti sa tinuod. Pwedeng ibilanggo ako sa hongpon. Ingon ang bata nga. Basta ang sulti rin ni nanay nga di ko magkasayop basta matugaan ng kustinoon. Di ko magkasayop kung matugaan ng kustinoon. Kaya ka nang bakak bitaw. Di sabihin na itago ng bakak na musakto. Magsakto ang mga... Kaya kung mamakak ang usa ka tao, para di madakpan yung bakak, iya pong tabunan ang laing bakak. Sige na sa tabo ng bakak, hantun nga mag... Ang pagpamakak, bahagi o bahin na gyud sa iyang kinabuhi. Di na siya makonsensya na kung sige na siya pamakak. Mo na gitawag sa English mga chronic liar. Naanad na sa pagpamakak. Yung tao di nanon mo to. Nasa ang usa ka tao nga chronic o bakakon. Bani mo to. Nasa sa istorya nga usa ka bata, shepherd, no? Sige, singgit. Wolf. No? Nailubo. Dagan silingan sa tabangan. Aron. Di kauno ng iyang mga karniro. Uy, nailad sila kay may wolf. Sunod na po. Wolf. Daga ng mga silingan. Sa pipila niya kasinggit,
mayon ang masilingan nga na kuni batang bakakon na hiap panahon na nagilubo na nay mga wolf singgit sa taman-taman wolf wala mo to na naman tungod kay batasan niya di naman patuan ng tao ni tini nga bata di na matuuan na to. So money lintungan na isa sa kabata o sa katao na naandan sa pagpamakak. Pero may kalinaw ilang sa katao na linaong konsensya, kaya balo siya kung siya standing sa Ginoo. Kita kipa sa ilo naman sa Ginoo. There is now therefore no condemnation. Dili na kita pagkakukman sa tubangan sa Ginoo. Linaw na kayo po konsensya kung naata kay Kristo. So, atong yun ang batunan na sa ata, kaya di man ta perfecto, mayroon yun na itong pasaylo sa Ginoo. Aron di kita makabaton o kanang unclear conscience. Ang atong konsensya linaw. Katulo, magmalig-on kita diha sa pag-iguma ni Kristo. Okay? Magmalig-on kita diha sa pag-iguma ni Kristo. Draw strength from the love of Christ. Sa ikaduhang Korinto 5, versikulo 14, kay tungod sa gugma ni Kristo kanamo wala na ilain among mahimo gawas sa pagtuman kaniya kay nasayod kami nga si Kristo namatay alang sa tanan busa sama ra nga namatay usab ang tanan kay tungod sa gugma ni Kristo kanamo wala na ilain among mahimo gawas sa pagtuman niya kun sa English pa ni the love of Christ constrain me. Ang pagyugma ni Kristo mo ni nagtulod kanamo muna yung paligun ka na mo. Kung punsay gihimo sa uban ka na ito, kung natin pagkigugma, muna yung nagtulod ka na ito na i-overcome na ito ang evil with good. At itong pag-suklian ang kadautan, pinaagi sa paghimog maayon. Muna yung ni Kristo sa Gospels na kung ang kalibutan nag-ingon nga higumaon ni mo ang higugma kanimo, wakay kalainan sa mga ordinaryo mga tao, bisan sa mga publikano, sa mga makasasala. Okay? Kung maayo kita sa maayo na ito, higugma kita sa higugma na ito, pero akong giingon sa inyo, higugma sa Kristo, higugmaan ninyo ang inyong kaaway, aron mapakita ninyo ang inyong pagkaanak sa Diyos. Kanang pag-overcome evil with good. Di yun na may tabo kung why pag-igugma nga nag-record ka na ito. Unya, ang katapusan, batunan na ito. Bantayan na ito ni. Dili na ito masatisfy ang mga makasasala. Mga butang nga gihimo sa Dios nga eksakto sa mga tao nga dautan. Okay? So kung nasuko sila sa Dios, kasukaan sa kita. Kung gitamay nila ang Dios, gitamay sa niya kita. So sa atong ning batunan, realistic kita nini tungod kay ang mga tao wala na higugma sa Dios, ang ilang attitude, ang ilang pagtrato sa Diyos, may usab na ang pagtrato niya sa mga sumulunod sa Diyos. So atong pangutan-on, kinsa may dapig na ko, kinsa may dili dapig na ko, kinsa may kaaway na ko. Umingo ka nga ang dapig ni mo mga Diyos nun ng mga tao, niyang kaaway mga dili Diyos nun, mag-isakto na. Pero kung amigo ni mo mga dili Diyos nun, against ni mo mga Diyos nun mga tao, concerning na ka na bang mabalaka kita niya na nanuman ng mga tao nga walay Diyos, muna akong ganahan ako. Pero ang mga tao nga may Diyos, di man ang ganahan ako. Something must be wrong. No? So, natural na kung ang mga tao dili gusto sa kahayag, kay gusto sila sa kangit-ngit, munang batuhon nila ang fluorescent. Munang batuhon nila ang suga sa kali.
Ito na nilisod sa tuwa sa Pilipinas, no, kay Psy. Gabutang na i-project ang barangay. Maghayag ang atong barangay, butang na itong street line. Hayag. Nindot na tayo ng dalakaw kong gabi, hindi na mapandol. Hindi na tayo makatapak o nabayhas ng mga labang. Pero kay pamit, pantiraduron man na sa mga tunto, sa mga di ba sa gustong may hayag, no? So, mani, nga nung mang imuunan na nila, hindi sila gusto kahayag. So, ato ng batunan, may mga tao nga dili gusto sa kahayag mo na nga. Dili sila gusto ka na to, ng mga Kristohanon. Isa, muna nagmay ito na, so, may kung gihimong maayag, mga dautan na libakon mo nila, or maghimong sila dautan ka na. Wa man. Pero ang rason ng yun, anak, tungod kay di sila gusto sa kinabuhi na nagadanaan. Okay? Nasilag sila sa mga tao na naa sa kahit. Natural na sa ila. Atong tandaan na ang kalibutan deligid ni ingon nato nga kanunay yun, di ba, nga nasilag dili sila ganahan sa kay Kristo Jesus. Pero ang Ginoo gihapon nagmahal sa kalibutan, di ba? Na sa makasasala pang kitang tanan, nagpakamatay si Kristo kanato. Ang kahayag wala nagdepende kay mangitngit ning lugar mo na. Di ko ani kay ngitngit ning lugar. Ang problema, ngit-ngit ng ginagalibutan na sa kapagasala. Pero kay kahayag kita, let your light so shine before men. Pakita na ito atong kahayag. Kining ka ngit-ngit. Ang kahulugan nyo sa kahit-ngit is absence of light. Okay? So, bisag kung sa kahit-ngit ang sa kadulum ang sa kalugar, sindi lang kagamay ng kandila. Huwag yung makadaog, anak. May ang kangit-ngit dili makapaong sa kahayag. So, isa kung sa kita ka nubo ng kandila, gagamay ang kandila, basta mo sindi lang ta sa atong corner, muhayag kita, madanang ang palibot. Okay? So, ang atong mga ginahimong kaayuhan, maayo kita sa mga tao, isang dili sila maayo sa ato, let your light so shine before men. Nakita nila kinay maayo nga may gumata na ito, hatag kita kahayag, mahimaya ang Diyos sa langit. Okay? So, dili nang dipindi ang itong kaayo tungod kay maayo ang tao sa kanato. Sa bagay, bisag dili sila maayo na ito, maayo kita sa ila. Inunong ko diya sa Ilongos. So, sa atong mga diakono din na, sa una nga, sa bag-up siyang Kristohanon sa iyang ilang barangay, sila pang unang bagabagong Kristohanon, nasuko ang ilang mga silingan kay ano ko nung nagbalhin siya ang reliyon. Wala ba yung sinagihimong lain? Wala na nagbasa sa Biblia. Wala ba sila nag-hubog-hubog o nagpanghasi diha sa mga tao? Inoon, nagihimong maayo sila nga silingan, pero nasuko lang yung mga silingan kay naana po ni mga laing reliyon. One time, ingon na si Manong sa kuang abini mo pastor sa una, kana bitong among payag kay kanang hagdanan bitong nga ibutang na isang diglang, nikuha sa mong silingan, nahulog ko kay ngit-ngit man, abi na kong nahagdanan, tikang na kong dritso ko sa ubos, kaya balo ko kinsa ang silingan. Niya kay pipila ka mga inadlaw na sakit man niya yung silingan. Niya naman siya nagtrabaho sa ospital. Na kining hospital, Kristohanon na hospital, mission hospital. Kinsay nang gatiman, siya na po ang silingan. So, mihila ko nun yung silingan sa iyang gihimo. Ngayon siya nga, pre, sa among gipanghimo sa imo, huwag yung kagadumot na mo. Isan sa netabo sa unang maunin mo na. Nayo pa sa ilo. O na Kristohanon. Mauna ang pagdanaan. Mauna ang pag
kita sa kayuhan na na-overcome ang evil with good. Okay. So, tandaan na ito. Naagyo yung mga tao na hindi ganahan sa Ginoo. Pero kita, na ibalungan ng Ginoo sa itong kasing-kasing, nakita man sa Ginoo, magpagkadasi kita. Dahil kita mga iksuon, bisan og na yung mga tao na mo sol-sol ka na ito, mo kaulaw ka na ito, kay balo ang Ginoo sa itong kasing-kasing. Sa bandang huli, may balaan nila kung unsa katiunay yung itong kasing-kasing. Kay maupuning gi-allow sa Ginoo, gisud panugod na sa Ginoo para po mausisa kung unsa gyud katiunay, kasinsiro, katinuod ang itong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong ngini nga ito. Kamayuha kini nga ang takini mong pabilin sa mong kasing-kasing. Labi na gyud sa among pag-alagan, Lord, nga madasigon unta kami. Bisan unay mga mabatian na mo, mga pagtamay, pagyubit, unsa man nga mga discouragements nga gihimo sa Diablo. Gamit niya ang Ginoo sa mga tao na dili na mo gina-expectar. Pero salamat kay naa ikaw, Ginoo, na akong buhay nga Diyos na magagahom ka na mo, magatag sa amo sa grasya na amo lang kining ma-overcome sa aming kinabuhi. Huwag magpadayon kami sa pag-alagad na malipayon sa aming kasing-kasing. Nintanam ang giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.